Ang atong ebanghelyo karon mga igsoon mao kini ang katapusan nga bahin sa kanang gitawag og pag-istorya ni Hesus bahin sa Eucharistia. Og nining higayuna ang atong Ginoong Hesus nakasinati og nakahimamat sa labihan ka lisod nga bahin sa iyang ministry. Tungod kay sa dihang miingon siya nga ang iyang unod mao ang kalanon ug ang iyang dugo umang tinuod nga ilimnon, daghan sa mga tao ang dili gayud makasabot ngadto kaniya. Unang para kaniya, ang pagsabot nini dili lamang gikan sa hunahuna, gikan sa utok, kundili nanginahanglan og pagsalig. Ilabi na ngadto kaniya nga puno sa espiritu ug sa kinabuhi. Dili tanan ang nakasabot niini. Usa nga sa bersikulo 66 mingon din nga daghan sa iyang mga tinun-an ang nihawa, nilakaw ug nibiya kaniya. Ug mibalik sila sa ilang karaan nga pagkinabuhi. Tungod kay dili nila makaya ang pagdawat sa mga pagtulun-an ni Hesus, ilabi na sa pagtulun-an sa pagkaon sa iyang unod ug pag-inom sa iyang dugo. Pero ang nakanindot, ang atong Ginoong Hesus wala niya pahumok, wala niya gi-compromise ang iyang mga mensahe, umingon nga, sige, okay na ni, ako lang ning ayuhon tungod kay para nga makasabot kamo. Ako lang ni siya ipaubos ang iyang standard. No, wala ka nahimua sa atong Ginoo. Nagpabilin og taas ang standard, bisan tuod og ang uban nangawala og nanglakaw. Ug iyang gialaw ang mga tao, kung dili kamo makasabot sa akong pagtulunan, lakaw kamo. Dili ko kamo luguson. Iyang gipangutana ang 12 ka mga apostoles, kamo pod, no? Do you want to leave me too? Muhawa ba sa mo kanako? Biyaan mo ba sa ako ninyo? Ang tubag ni Pedro is very powerful. O kini naghisgot bahin nga na kanato. Madto pa niya sa bersikulo 68. Lord, to whom shall we go? Asa may padulong? Naamang kanimo ang pulong ug ang kinabuhing dayon. Nagatuo kami nga ikaw ang Diyos, ang balaan nga Ginoo. In other words, si Pedro maingon, Ginoo, bisag wa mi kasabot sa imong gipanulti. Pero nisalig kami kanimo. Nituo kami tungod kay ikaw mismo ang nagsulti. Mao kana ang pagtuo, no? Pagtuo is when we believe, even when we don't have all the answers, because we trust in God's work. Karon nga panahona, fortunate kayo ta mga igsuon tungod kay gidawat nato ang santos nga Eucharistia isip usa ka lawas ug ilimnon dugo ni Kristo. Pasalamat kita tungod kay kini gasa nga gihatag sa Dios nga kanato ug gasa usab sa pagpalambo diha sa ato nga pagtuo. Ang importante lang tiyali ang angay kanato maigsuon tungod kay ang atong pagtuo nagka-lahi-lahi, no? Daghan kita mga Katoliko nga mga lawat, mukaon sa lawas ni Kristo, pero lahi-lahi ang atong mga hunahuna, lahi-lahi ang atong mga pamaagi. Ang uban gadawat sa lawas ni Kristo tungod kay okay man kay nagsimba man ko o habit tingali. Ang uban is a right thing to do. Pero kung mao kanatong pamaagi, wala ang atong kasinatian sa kanang gitawag og spiritual benefit sa Holy Communion. So para kanato gikinahanglan nga kining pagtuo ilabi na sa santos nga misa kinahanglan nga atong praktison pag-ayo. No? Faith grows stronger when we practice it, no? So, how do we practice our faith? Una, being open and trusting in God, no? Bisag dili kita makasabot, pero nagpadayon kita sa pagsalig ngadto kaniya. Ikaduha, we make an effort to believe, no? Especially when we stumble, no? Kung makasala kita, balik kita ngadto sa Ginoo. That's the second way to practice our faith. And then ikatulo, by living out God's word in our daily lives, dili kay ang pulong sa Dios nara sa atong una-una, kundi ato kining puy-an. So mao kini ang tulo ka pamaagi
sa pagpractice sa atong pagtuo aron kini mahimong mas lawom ug mas lig-on pa. Muning giingon ni Santa Teresa of the Child of Jesus nga sa iyang first communion nga iyang nabati ang kanang gitong og deep connection between her and the Lord Jesus, no? She believed that the grace we receive, it depends on the strength of our faith, the strength of our hope and love. So mga igsuon, nining Domingo ha, magpadayon kita sa atong pag-ampo. Salamat ngadto sa Ginoo. Nining gitawag nato nga very incredible gift of the Lord's body and blood. Kay dili tanan mga igsuon. Muna nga gamay ra magsimba, gamay ra mga lawat. Pasalamat kita nga gitagaan kita sa grasya niini. Og niadtong dunay kulang pa, mag-ampo kita nga matagaan sila og panalangin. Ang grasya sa pagpalawom sa ilang pagtuo. Nga ang tanan nga gisulti ni Hesus og gitudlo tinuod. Aron sa ingon niya na mas malawom pa ug ma-appreciate nila ang kalig-on ug kaanindot sa Santos nga Misa o Eucharistia nga gibilin ni Hesus nga ni kanato. Aron siya magpadayon sa pagpabilin kanato, aron ugma damlag mahiusa kita kaniya sa iyang gingharian sa langit. Hinaot,